Zero firecracker-related injuries ang natala sa Davao City sa holiday season. Kinisumala sa Davao City Police Office. Busa nagpasalamat ang kapulisan ug Davao City LGU sa kooperasyon sa mga Davaoenyo. Ani report ni Argil Relator. Sukad sa pagsaulog sa Pasko niadtong 2001, walay natalang nasamdan tungod sa firecrackers sa Davao City. Kapin duha ka dekada na ang milabay. Malipayong gibalita sa Davao City Police Office nga natapos ang pagsaulog sa Pasko o bagong tuig 2024 nga nagpadayon nga zero casualty ang syudad tungod sa paboto. Wala say natala nga illegal discharge of firearm o indiscriminate firing sa syudad. Maayo ang ato ang record karong nga tuig, sir. Dili lang ni karong nga tuig, ato pang mga pipila ka mga tuig no nga zero casualty gyud ato ang syudad sa Davao. Mao gyud ang aim sa Davao City Police Office nga wala gyud pabuthan o maigo og bala karon nga tuig sa 2024. Sa datos gikan December 16, 2023 hangtod January 1, 2024, usa ka kwitis og 168 ka lantaka ang nakumpiska sa kapulisan. Natay mga ma-filean og kaso through regular filing kay naka-violate sila sa ato ang ordinansa city ordinance this atong firecracker. Busa, nagpasalamat ang kapulisan ug ang Davao City LGU ngadto sa mga Davaoenyo sa parayong pagsunod sa mga balaod, ilabi na ang firecracker ban ordinance sa syudad. For this year, 2024, let us continue to work together for the welfare of every Davaoenyo and for the growth of Davao City, especially sa pagsunod sa atong mga balaod. Nagpasalamat sa bang LGU sa security cluster sa pagsiguro nga mahimong malinawon ang pagpahigayon sa Pasko Fiesta sa Davao. Sumala sa DCPO, zero incident sub ang natala ato sa mga aktibidad sa month-long Pasko Fiesta sa syudad. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.